Nagpabiling duha ang pango sa Talisay City College human wa madayon kaganina ang pagdungog sa co-waranto nga gisangat sa kampo ni acting TCC President Richel Bacaltos human misangat og motion for reconsideration ang kampo ni Dr. Paulos Cañete subay sa motion to dismiss nga gibasura sa korte. Jinky Bargio sa Ginlimi. Subling nagatubang sa RTC Branch 12 ang kampo ni Talisay City College Acting President Richel Bacaltos ug Dr. Paulos Cañete subay sa pagdungog sa co-waranto nga gisangat nilang Bacaltos sa korte apan way hearing nga nahitabo kay misangat ang kampo ni Cañete ug motion for reconsideration sa pagbasura sa korte sa ilang motion to dismiss. Sa phone interview, gipadayag ni Richel Bacaltos ang iyang kabalaka nga posibleng tungod sa kalangay sa kasong co-waranto, posibleng maapektuhan ang pagbukas sa school year karong tuiga sa TCC. Nasayran nga duha ka managlahing enrollment ang nahitabo karon sa maong tunghaan. Kay duha man ka enrollment, so mag-expect na lang punta nga duha ka set of list of students, duha ka room assignment. So, mauna karon ang problema nga atong atubangon when the opening of the year, the school year, no? Apan ang Executive Director ni Dr. Paulos Cañete miingon nga way angayang kabalakan ang mga enrollees. We have decided to enroll with our group because we believe that the mayor is behind us being the chairman of the trustees. Gani matod ni Erlinda nga dunay anak nga gi-enroll sa TCC, wa siya'y labot sa kasungian nilang Bacaltos ug Cañete. Ako lang nga ma-enroll ang akong anak dire. Wala ko'y labot kung sa mga kuan nilang duha. No comments lang kuan. Giklaro sab ni Bacaltos nga andam siyang mubiya sa pwesto kung mudaog ang kampo ni Cañete sa kaso. Di na unta, ang ato lang unta maoy sugdon. Kay di man na ang mga records, wala man na ni Dr. Cañete. So, by the time na ang korte mo desisyon nga in favor ni Dr. Cañete, ako man ang i-turn over niya or dito ni Dr. Cañete. However, the court will decide once and for all, this will even increase the enrollment. Ang hearing sa co-waranto gireset karong Mayo 21. Jinky Bargio, News 5. Sama og way bili ang pakigsangka ni John Will Casimero ugma kay tangtangan kini sa iyang bakos isip IBF Junior Flyweight Champion human milapas og 5 libras ang iyang timbang atol sa official weigh-in kaganina. Gabi Malagar, Suginlimi. Matangtangan sa iyang bakos si kasamtangang IBF Junior Flyweight Division Champion nga si John Real Cuadro Alas Casimero kay overweight kini og 5 libras sa iyang world title fight batok kang Mauricio Fuentes sa Colombia ug sa gabi. Sa gipahigayong weigh-in kaganinang buntag mitungtong si Casimero sa timbangan nga adunay 113.5 pounds sobra og 5 ka libras sa gi-require nga 108 pounds alang sa junior flyweight samtang nakabot ni Fuentes ang 108 pounds nga limit. Mao nga sa higayon nga mudaog si Casimero mahimong bakante ang titulo sa IBF Junior Flyweight apan kung si Fuentes ang mudaog siya maoy ilhong bag-ong kampyon isip usa ka challenger. Matod sa promoter ug manager ni Casimero nga si Sammy Hilioani nga dili na gyud madala sa lawas ni Casimero ang pagpaubos og timbang ug dili kini malikayan sa usa ka boksidor. Human sa official weigh-in gihatagan og 2 ka oras sa pag-reduce si Casimero apan matod sa mga boxing experts nga imposible makabuot ang hustong timbang. Sabton nato, we have to acknowledge that this thing is happening in physically, dili na sa iyang lawas. Wa, nagplano na mi ana pero ako gyapon gikuha na kung kaya ba jud nako. So karon kay amon jud gibuhat ang tanan pero di na jud makaya sa akong lawas. Dugang ni Hilioani nga kung pugson gyud mahimong mamatay si Casimero, ilabi na kung ipailawom siya og sauna bath. Ang away ugma mao katapusan ni Casimero ubos sa junior flyweight ug mapugos gyud siya og saka sa mas bugat nga timbang nga mao ang flyweight division. Isaad ang iyang manager nga sa higayon nga mosaka sa laing division si Casimero, makahatag gihapon siya og championship alang sa Sugbo. Naanugdan si Casimero nga dili na niya maangkon ang championship belt kung siya ay mudaog kay taud-taud na silang nangandam niini. Okay, pero wa ba ka sayangi ani nga mo bisan pag mudaog ka ugma mabakante ang kwan wa ka sayang sayang anoy kay gihaguan ko na namo din
lisod kayo yung pagkuha naman ng bakusa, so na kasya lang din karon. Dunay laing siyam kaparisan sa undercard sa Pinoy Knockout, magipaluyuhan sa Omega Pro ug Sports 5. Gabi Malagar, News 5. Lolo nga paralisado na ligsan og sakinan samtang naglingkod sa kilid sa karsada. Ryan Sorote, Suginlimi. Naglingkod sa iyang estambayanan nga naadaplin sa kalsada dinhi sa Barangay Pit-o, Siyudad sa Sugbo kagahapon sa hapon si Lolo Leposino Taliman. Diyan kalit lang nga mibangga ang itong auto nga gimaniho ni Joel Uwatan. Kay paralisado, wa kini makalikay hinungdan nga napasok sa ilam sa mibanggang sakyanan ang katunga sa lawas sa biktima ug matiit ang iyang matil. Mitabang ang iyang masilingan sa pag-ugkat sa biktima uban ang Barangay Pit-o Emergency Unit ug gidala sa tambalanan. Lapit. Yan til. Yalsa naman ang auto. Ikuha siya ba? Giingon nakatagpilaw ang driver sa nakabangong sakyanan nga gikan hatod og lubong. Luwas ra si Uwatan ug ang iyang tulo ka pasahero nga naglangkod sa usa ka masuso. Sakyanan, moderate ang pagtagad diha. Pero murag ang iyagong legit kuya, murag siya gasangit yang apart baya. So nagwit ko siya dito. Matod sa makabanang tariman, putlo na nagyud ang tuong tiin ini. Misurrender na usab sa kapulisan si Uwatan human sa insidente. Ryan Sorote, News 5. Driver sa tricycle nga gingong nang ngawat og manok igtatari sa iyang silingan, gikaligo og bala kagabi. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nagtingog pa ang sound ining tricycad samtang driyot nga matagak ang patayng lawas sa driver ni ini nga si Romeo Luba, 32 anyos, taga sitio Suok Paho sa Barangay Daya sa lungsod sa Cordova. Natusak-tusak kini sa bala human po sila pasado alas 8 kagabi sa dalan sitio Katura sa Barangay Buagsong sa naisgutang lungsod. Dunay gihatod nga pasahirong babae si Luba, apan giingong gipakanaog kini sa namusil, usa gipusil ang biktima. Abot diri murag giatangan siguro siya kay pag buto-buto nakadungog sila mga 8 ka boto human agan din ang tulo ka tawo nga suspect pa dong diri nga sa ngit-ngit nga dapat. Ngit-ngit ang nahitabuan apan dunay nakakita og nisulti sa kapulisan nga tulo ka tawo ang nanglakaw human sa pagpamusil. Mga sakop sa crime scene investigation kun CSI sa Cebu Provincial Police Office nakapunit og mga kabhang sa gituwang kalibre 45. Among recover nga ebidensya empty shell, 8 ka empty shell, 45 pa rin recover na mo. Sabi sa mong napangutanan siya mong silingan, kuha ko siya na sakpan niya nga nangawat manok atong last 3 weeks nga giuli na kuno niya ang manok. O last more usa sa anggulo sa damong kanang susihon kay niabot sa crime scene nga naghilak ang asawa nga nagkugo sa ilang anak. Namang na siya kasong ko nito. Nguha siya ang kuwan ba. Manaw mo na masakpan. Di uli man. Ingo na sa patyon yung kuno. Di ko yung mangawa diha. Patyon yung kuno ni. Patyon ko na siya. Nga ito baligyan mo na sikan na mong balay. Hindi man siya mahawa ko. Ako nag-iingnan siya. Mahawa na pa. Gipatawag sa kapulisan ang silingan sa magtiayon alang sa investigasyon. Ray Pasaporte, News 5. Duha ka lalaki nga kauban sa trabaho gipusil patay kagahapon sud sa samang sa barangay sa Bato sa Dakbayan sa Toledo. Ang mga biktima giilanga silang Julius Benitez ug Simrod Sobremonte, pulos hingkod ang panuigon mga empleyado sa Balance Engineering Company sa naisgutang Dakbayan. Sa pakisusi sa kapulisan, nagsakay og motorsiklo ang duha nga misulod sa minteryo dihang kalit nga gipamusil sa wa mailhing mga tao. Hangtod karon wa pa matino kung nganong miadto sila sa minteryo atol sa ilang lunch break. Naabot dito sa dapit sa minteryo, unya nay tao nga namusil nila sa motor. Pila ka tao? Puro ga helmet. Palaman sa Provincial Investigation and Detective Management Branch ang investigasyon sa kapulisan sa Medellin human mawagtang ilang binilanggo nga 17 anyos. Andrea Patenya, Suginlimi.
area of responsibility sa Cebu Province's Municipal. Maghimo og kaugalingong investigasyon ang Provincial Investigation and Detective Management Branch sa Cebu Provincial Police Office kabahin sa hepe ug sa mga sakop sa Medellin Police Station. Kay numduman nga unang gipasumite og investigation report si Medellin Police Chief Inspector Fructuoso Lim pag-esplikar kung nganong nakaikya sa ilang mga kamot ang 17 anyos nga detainee nga si Jesse Alomado Jr. nga gipasangin lang nangawat. Midangop sa buhatan sa Visayas Ombudsman ang amahan sa maong batan-on aron itaho ang hitabo sa iyang anak nga wa na makit-isod na sa duha ka semana human giingong sugua og pagpalit og sigarilyo sa mga pulis. Buot karon ni PIDMB Chief Superintendent Rodolfo Albutra nga paisplikaron sab si Lim kabahin sa mga taho nga sa wa pamiikyas ang batan-ong detainee, midangop di ay kini ngadto sa mayor aron pagsumbong nga aduna di ay nahitabong pagpalusot og illegal nga droga sud sa pisuhan sa Medellin diin mag-pot session ang mga piniriso sa sud. Matod ni Albutra, magpadasiyag tao sa Medellin pagsuta kung tinuod bagyod ang maong aligasyon ug kung tinuod man gani kini, kinahanglan kunong manubag ang hepe ug ang iyang mga sakop kung nganong wa kini nila mabantayi. Standard operating procedure sa PNP labi na sa atong mga visitation sa atong mga detention cell is actually kung ng inspection gud kung unsa may ihatag dito, unsa iso dito. So mo na itong tan-awon karon kung unsay ilang practices nga gibuhat dito to prevent any entry of contrabands. Dugang ni Albutra nga kun mapamatud-an nga kakunsabo ang mga pulis sa modus nga pagpalusot og droga sud sa prisuhan, di lang kasong administratiba ang ilang atubangon kundi lakip na ang kriminal. Eventually this will come out in the investigation. It will be given in kaning mga affidavits na. So as of now, I will be sending investigators. I will not be relying on the IRs ng ilang buhatan. We will be sending investigators to conduct investigation relative sa aning allegation na naidruga man isod sa detention cell. Andrea Patenia, News 5.